journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani-ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, dinakpang suspect sa kasong rape, milukso gikan sa patrol car, ug miambak sa Agusan River. Apan, nadakpan og balik. Bangga sa SUV ug kotse sa Davao del Sur. Usap patay, 7 sa Maran. Daghang shabu na diskubrihan human sa bangga. O kapingatos ka mga housing unit. Gihatag sa gobyerno alang sa mga bakwit nga tribo sa Davao del Norte. Sa detalye sa ato mga balita, usa ang patay, 7 ang angol sa bangga sa kotse ug SUV sa highway sa Bansalan, Davao del Sur. Atol sa bangga, nagpasad sa kalsada ang daghang sachet nga naisulod sa gituuhang shabu nga nakatipig sa kotse, kung diin ang driver niini namatay sa ospital sa Davao City. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Naglisod pagplastar ang mga rescuer sa lokal nga gobyerno sa Bansalan, Davao del Sur sa duha ka mga sakyanan nga grabing gubaa. Human nagbangga dito sa barangay Dulu, Bansalan atong Biyernes sa hapon, Agosto 20, 2021. Gigamitan pa og crane ug backhoe aron mobalik sa normal ang dagan sa trapiko kay mokabat sa 30 minutos nga natanggong ang mga biyahero gikan sa probensya sa North Cotabato ug Davao City. Kini mao'y resulta sa netabong bangga sa usa ka kotse ug SUV alas 2:30 sa hapon. Ang SUV gimanihon ni Arnel Grumo nga taga Panakan, Davao City, ug sakay niini ang 7 niya kasakop sa pamilya nga pulos na angol. Human mi counterflow sa ilang lane ang kotse nga gimanihon ni si Palma Morales II, taga barangay 76-A Bukana, Davao City. Si Morales gidala sa dayon sa SPMC sa Davao City. Gidala dayon sa duol nga hospital sa Bansalan ang mga angol aron matambalan. Ikan pa may dabo. Dayon, Pag-abot dia sa Dulo. Barangay Dulo. mhm. Auto na may counterflow tong kasugat na. Pag counterflow, nabangga na. Impact siya. Nasorpresa ang mga pulis kay adunay gitipigan nga shabu sa sakyanan nga nagpasad sa dalan. Human sa bangga nga kapin 2 milyones pesos ang kantidad. Sumala sa kapulisan, daghan pa ang mga shabu ang nadiskubrihan sa driver's side ng sakyanan. Human unang nagpasad ang pipila ka mga sachet diha sa Davao Cotabato National Highway, human nabalindong kining kotse nga mao'y mibangga nining CRV. Gikumpirma ni Police Major Peter Glynn Ipong, hepe sa Bansalan Municipal Police Station, nga namatay ang driver sa kotse. Ating ano na lang is submit the confiscated illegal drugs sa crime lab for crime laboratory, and sa regarding sa pagkaso is wala na tayong makasuhan kasi namatay na yung suspect. Gisaway sa mga netizen ang kapulisan kay tungod sa bangga nadiskubrihan ang daghang droga ug makalusot unta kini sa destinasyon. Nanawagan sila og patas kapag tagad sa mga checkpoint nga dili lang motorsiklo ang istriktuhan, iapil sa punta ang mga four-wheeled nga sakyanan. Ang concept sa to ang present highway is basically, lalo na sa mga border control o checkpoint na to, actually visual search lang ta doon, panahon lang nato ana, then kining mga sabo gagbay mga ini dili niya to nimo basta-basta makitaan pag visual search nato, no? Usually ginatago mo nila ni. Hinuon gimando ni Lupas nga paligunon pagpatrolya sa ilang mga area of responsibility ug magmuntar og checkpoint aron mas mukunhod pa ang kriminalidad. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Misulay og ikyas ang usa ka lalaki nga gikasuhan og pagpanglugo sa Butuan City.
Miambak kini sa tulay gikan sa sakyanan apan nadakpan ra sab dayon sa mga pulis. Ani ang report ni Leo Febra. Nadakpan dayon kining lalaki human ni sulay og ikyas sa mga pulis sa Butuan City, Agosto 22 sa gabi. Base kini sa kuhang video ni Michael Torrigosa. Giila kini sa mga pulis nga si Fredo Gantuangco, 56 anyos taga Purok 1, Buhangin, Butuan City, kinsa gidakop tungod sa kasong pagpanglugos sa usa ka 18 anyos nga dalaga sa ilang lugar duha ka bulan na ang milabay. Sumala ni Police Major Risa Toro-Toro ang hipi sa PNP Station 1. Pabalik na sa estasyon ni atong higayon na ang patrol car nga gisakyan sa dilakpan. Dihang kalit kining ni ambak. Pag ginuo sa patrol, pas kaay sa nilaw ni ambak kay mo tapad naman ni dayon ng riling sa tulay. Ambak sa tubig, maayo gani sorti kay yapas na siya naog sa pulis. Gisaysay sa suspek sa kapulisan, nahimo niya kini tungod kay nawad-an na siya og paglaom. Wala ko paglaong mo doon. Gidala dayon sa ospital aron ipa-medical ang dinakpan. Walay nakitang samad o kahabunog sa lawas ni ini. Pahimang no sa kapulisan, labi na sa mga dalaga, dili dayon mosalig og mag-uban-uban bisan pa sa mga kaila, likay nga mabiktima sa mga oportunista, labi na karong panahon na sa pandemya. Dili ta kanang gawas-gawas kay pandemic ron sa balera ta dapat dili ta mo salig og mga basta mga kalalaki na nga di kay close sa ato bisan gani close nato dili gid kay na nakasalig atong ihatag distansya gid ta o sa mga ginikanan nga pantayan gid nila permi ng mga anak dali ng mga babae. Kasamtangan ana sa kustudiya sa Police Station 1 ang suspect. Kung mapamatud-an kini sa korte nga sad-an sa kaso, mamahimo siyang mabilanggo sa iyang tibuok kinabuhi. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gi-turn over na sa Administrasyong Duterte pinagi sa National Housing Authority kon NHA ang 168 ka mga housing unit sa tribong Atamanubo sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte. Sunod-sunod ang gihimong turnover ceremony nga gipangunahan sa East Mincom, OPAP, DND ug Provincial Government sa Davao del Norte. Unang gi-turnover ang 68 ka unit sa mga tribo sa Sitio Tibukag, Barangay Daguhoy, ug gisunod ang usa ka gatos ka units alang sa mga tribo sa Sitio Mislong, Barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte. Duna say nadawat nga food packs ug solar transistor radio ang mga tribo. Sumala sa Eastern Mindanao Command ang mga benepisyaryo sa proyekto, biktima sa pagpanglinlang sa NPA aron mudapig sa komunistang kalihukan. Mapasalamaton kaayo ang mga tribo sa administrasyon ni President Rodrigo Duterte kay natagad na gyud ang ilang problema. May resulta sa managlahing reaksyon sa mga driver o operator ang gipagawas nga memorandum sa LTO kabahin sa registration sa mga sakyanan. Ani ang report ni Rhea Montecalvo. Gisugdan gilayon sa Tagalan Transportation Office kon LTO Region 12 ang pagpatuman sa bag-ong balaod kabahin na sa pag-renew o pagrehistro sa mga sakyanan sa ilang buhatan. Ubos sa gipagawas nga mando sa Department of Transportation ni atong August 6, gikinahanglan ipatuman ang mandatory inspection. Aron masiguro nga ang mga gadagan nga mga sakyanan muagi sa insakto nga inspeksyon aron matawag kini nga roadworthy. Kung kaniadto ang resulta ra sa emission test sa sakyanan ang usa sa mga basihan sa pagkuha og rehistro og renewal ni ini. Karon, gikinahanglan na kining muagi sa Private Motor Vehicle Inspection Center kon PMVIC. Aside sa reckless driving na hinungdan sa mga disgrasya, mao ang mga mechanical defects sa mga sakyanan. Kaniadto kung magpa-renew ta, mandatory requirement isa ning emission. However, pagkahuman niya na anisulod ang bagong programa na amanggoy advokasya ang LTO. Anang gitawag nato road safety unya tungod sa mga daghan nga disgrasya, no? Thousands or millions were being victims of this and hundreds of thousands and daghan mamatay. We have an average of 3 deaths
everyday diri lang sa ato sa Pilipinas. Mao ni ang nakita natubag napasaka ang balaod ug namugna ning tubag sa atong road safety advocacy kining tubag nga namugna ang Private Motor Vehicle Inspection Center. Pinaagi sa PMVIC, buagi kini sa 72 ka proseso ang usa ka sakyanan kung asa makina ang mususi sa road safety niini. Pabor niini nga lakang ang mga driver nga sama ni Isagani Balbitin ug Eddie Malinaw. Sa gikuan sa LTO, yun lang po kay para man na silang programa. So wala kay agensa ni sir, okay Wala. ka ni bahalag 1,600 na siya. Wala mo kay agensa naman kay sila may nagpatuman mo. Agensa gyapon kana, malang gyapon ipatuman man gyapon na nila. Man may mo buhat ana nga mutaas kay laha man ng balaod. Sa mo wala problema kay driver malami. Pero ragloy pud yung operator siguro kada kay mahal lang pud di kaya na. Ako lang kasabot pud sila unta sa mga operator kay mahal kay maintenance aning sakyanan. Gipasalig sa LTO nga tinuoray ang resulta sa PMVIC hilabi na nga ginamonitor kini sa DOTR. Mao bitaw no na wala na LTO intervention during inspection kay private man ang nagkandak. Ikaduha, naka CCTV sila, monitor na tanan online sa DOTR. Kung magbinuang ang PMVIC, ipatawag sila, they will be given show cause order. Unya dili pwede nga madaot ang ilang operation because ang ilang investment more or less 50 million. So, kung i-gamble nila for a simple violation, palusot sa empleyado, dako kay epekto para sa ila. Ang PMVIC mao ang compromise agreement nga nasabutan sa mga transport group sa kauluhan. Kung asa, dili natugutang mudagan ang mga sakyanan nga lapas na 15 ka tuig pataas. Apan sa bag-ong balaod, ugaling mupasar sa PMVIC ang sakyanan nga milapas na sa 15 ka tuig, ikonsidera kini og tugutan nga mudagan. Iklaro lang ako, mao ni namugna ning PMVIC because of that compromise. O sige, dili na nato i-phase out ang inyong masakyanan. Bisag mo edad pa na og 50 anyos, basta the compromise is i-consider na to na inyong sakyanan. Wala na tayo phase out provided mo pasar na sa PMVIC inspection system. Mi pahigayo na og orientation ang LTO sa tanang hingtungdan og nasabutan nga 1,600 pesos ang bayad para sa mga light vehicles ug katong adunay 4,500 kilos paubos ang kabugaton. Pero ibalanse man gud nato kay ang statistics pod sa road crash sa mga disgrasya ubay-ubay pod kada every now and every day tanawa ang disgrasya diha makita nato pila ang nakalas ng kinabuhi, pila ang mga injured na dala sa ospital to spend. Usa pa ta mo magmahay ulahi na tuwa na ang imong pasyente sa ospital, ni gasto ka na og pipila ka o fractured hundreds of thousands, million, no? Pagkahuman, kung ni agi lang kag roadworthy, kay para na kondisyon ang sakyanan, ni gasto ka lang og 1,006. Ikumpara ni mo na. So, usahay man good, makita na to, diretso lang, para mahal kayo. Pero, ang after effect, later on, kung naay nahitabo sa imo, maayo pa di ay, no? Sa Region 11, dunalay 7 ka-accredited PMVIC samtang unungsab ang anaa sa Region 12. Apan sa Region 12, duha lang ang nag-operate. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe. At tangi! Pulis gipusil patay sa Bansalan, Davao del Sur. O tribong blaan, benepisyaryo sa sinakong semento o solar panel lights. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City.
Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gipusil patay ang usa ka pulis sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur. Gipusil ang biktima gawas mismo sa iyang balay. Blanco pa ang mga pulis sa motibo sa pagpatay sa ilang kabaro. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Naglisod pa ang mga pulis sa pagsubay kinsay nagpatay sa ilang kabaro nga si Police Staff Sergeant Kim Castillo ang detachment chief sa Border Control sa Davao del Sur ug North Cotabato alas 11 sa buntag Agosto 21, 2021. Subay sa report sa mga pulis, adunay ginabuhat at tubangan siyang balay ang biktima sa Rosal Street, Barangay Poblasyon, Bansalan, Davao del Sur. Diyang giduol kini sa duha ka armadong lalaki o gipusil. Nadala pa sa hospital si Police Staff Sergeant Castillo apan wala na kini matabang sa mga doktor. Kalit naman moto nga ginagala may giwahan ko ba nang unsa na itabo. So dungga na lang dungga na lang. Buto na. Wa na may kita ang pangitabo kay unsa na kuyawan Sulod na lang mi. Matod ni DSPPO Director Police Colonel Alberto Lupas, ginapalawman pa nila ang investigasyon aron masubay ang motibo sa krimen. As of now, nagkakalam pag yun o kining evidence no, ang ato ang Bansalan Police Station, no? May mga witness na nakakita gid ato nga willing to give statement o niya ang update karon. Pakuhaan nila o kining artist sketch katong nagpusil sa Sergeant Kim Castillo. No? Sumala ni Lupas, usa sa ginasubay nga motibo sa mga pulis ang personal nga posibleng naa kini nakabikil. It can be personal, it can be related to work. As of now, dili pa namin ma-determine kung unsa gyud ang tinuod nga motibo niya pero kanang mga anggulo ngayon ana gitanaw na to. Nag-interview ta sa mga pamilya, interview na to ang pamilya, ang mga kauban sa trabaho, o ang personal niya nga mga amigo, ginakuha na to para at least makakuha ang mga informasyon para makuha na to kung unsa gyud ang tinuod ani nga may tabo ning pagpamusil sa kansaya. Nagdumili pa sa paghatag og pahayag ang pamilya sa pulis kinsa gihaya na sa ilang panimalay. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Laraw karong tukuron sa probinsyal nga liderato sa PNP sa North Cotabato ang usa ka task force nga motutok sa serye sa pagpamusil sa lungsod sa Pikit. Pinakaulahing insidente sa pagpamusil sa 8 ka magpamilya kung asa duha kanila ang namatay. Ani ang report ni Lizel Banga. Mas gipahugtan pa karon sa mga pulis og sundalo ang pagpahigayon og checkpoint sa tanang entry og exit point sa lungsod sa Pikit, North Cotabato. Gani, giplano na sab karon sa liderato sa Provincial Police Office ang pagtukod og Task Force Pikit nga motutok sa investigasyon sa sunod-sunod nga insidente sa pagpamusil. Pinakaulahing insidente ang nahitabong pagpamusil sa mga armado sa usa ka pamilya sulod mismo sa panimalay sa usa ka Margarita Yamalon, Biyernes sa gabi, August 20 sa Barangay Inugog. Kung asa, duha ang namatay, lakip ang usa ka 14 anyos nga estudyante. Ug laing 5 pa ang samaron.
Lakip ni ini ang duha ka lain pang estudyante ug usa ka minor de edad. Mao kini ang gibutyag ni PNP North Cotabato Provincial Director Police Colonel Henry Villar sa pakighinabi sa Newsline Philippines. Uban nga mga force multiplier, uban po atong kasandaluhan para mabuogi ng task force pikit, no, kay para mas seal out nato ang tibuok poblasyon, which is diha man god kadaghanan, no, ang adtuan sa mga tao niya. Ang pikit ng god medyo open siya sa other areas. So from diri sa area sa Maguindanao, kunya diri pod area sa adjacent, no, diri sa may marshland area na boundary sa atong North Cotabato, diri sa Maguindanao area. So isa sana among gitutukan para masiguro nato nga dili makaabot diri sa poblasyon ang mga violent nga awayan sa mga naay mga bikil nato nga mga friends, ilabi na sa atong mga Muslim brothers diya nga naay mga bikil nga mauli ay sa shooting incident. Ang task force langkuban sa 90 Infantry Battalion sa Kasundaluhan, Local PNP, Regional Mobile Force Battalion o 2nd Mobile Force Company sa Cotabato Provincial Police Office. Duna nay tulo ka tawo nga gitudlong sospek sa pagpamusil, apan ni dumili pa pagbutyag sa karon ang kapulisan. Rido kon away pamilya tungod sa yuta ang usa sa ginatutukang motibo sa kapulisan sa pagpamusil. Meron tayong mga persons of interest regarding doon sa incident last Friday, no? Actually yung ginagawa nating follow-up investigation ngayon is to determine kung sino to yung mga persons of interest na to at yung mga possible witness. Actually nakilala nung isa sa mga survivors yung mga perpetrators. So inaayos lang namin yung aming case build-up para sa formal filing of charges. Matod ni Villar, ang lungsod sa Pikit dunay pinakataas nga kaso sa pagpamusil sa tibuok probinsya sukad sa bulan sa Enero hangtod sa kasamtangan. Sa nangyari na yan, medyo rin kami, natakot din kami kasi siyempre first time nangyari dito sa lugar namin yan. Pero natuwa kami kasi ang daming sumuporta sa amin ng mga barangay captain. Natutuwa kami sa ang daming suporta. Sa takot, sobrang takot. Ang kailangan namin ay mapangarap namin ay malagyan po kami ng mga Bitcoin kasi kailangan namin ng help, kailangan namin ng suporta. Nakatakdang sabutan sa kapulisan, kasundaluhan o lokal nga kagamahanan sa musunod nga mga adlaw ang tukurong task force. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Gipanghatagan og sinakong semento ang mga residente sa Sitio Datalfitak, Barangay Colonsabak sa Matanaw, Davao del Sur aron itukod og kasilyas. Sanglit ang mga residente una nang nahatagan og bawl para sa CR. Solar lights ug feeding program usab ang natagamtaman sa mga tribong Blaan sa layong barangay sa lungsod sa Kiblawan, Davao del Sur. Kining tanan gihatag sa mga miyembro sa revitalized pulisa barangay sa tinguha nga matubag ang panginahanglanon sa mga tribo. Ani ang report ni Marjon Julian. Nagtinabangay ang mga pulis o mga tricycle driver sa barangay Colonsabak, Matanaw, Davao del Sur sa pagdiskarga sa 140 ka sakong semento gikan sa dump truck nga gamiton sa pagtukod og mga gasilya sa mga residente nga una nang nakadawat og mga bawl sa milabay nga bulan. Kini ang nahimo nga resulta sa need assessment survey sa Quick Impact Project sa RPSB sa lugar nga ilang gitubag ang panginahanglanon sa mga residente nga walay mga kasilyas. Membro sa tribong Blaan ang mga nagpuyo sa maong nga lugar. Sa Kiblawan, Davao del Sur walay puas ang pagtabang sa mga pulis nga miyembro gihapon sa RPSB sikan DSP MFC sa mga residenteng nagpuyo sa sitio Asbang nga usa sa hilit nga lugar sa barangay Abnati, Kiblawan, Davao del Sur.
Gipangtauran sila og solar lights hilabi na nga wala pa gyud sila'y linya sa kuryente sa lugar. Gawas sa pagpasuga, nagpahigayon sab og feeding program ang mga pulis ngadto sa mga bata. Nagapasalamat pud mig dako sa gobyerno ngadto sa mga kapulisan kay gihatagan mi og pagsuga sa amo ang sitio kay perti gyud miknita sa amo ang lugar. Tinguha sa mga pulis sa RPSB nga susihon ang mga nag-unang suliran sa mga residente sa Lagyong Dapit aron ilaha dayon kining maaksyonan nga mao'y direksyon sa programa sa ILCAC. Marjun Julian, Newsline Philippines, Davao del Sur, stay safe. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab bininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!